ignorante. Kay singalan bakad tumangit-ngit magbisag udto. Ako kalit natingalan ni adtong salida ha. Kay dito sa tinonhas kang dakhanan yung litra. Unya mitungha si gwapo milukso sa dakong bato. Puwerti kog yun nga kulba akay milanit sa pistola. Unsay nakaon sa buang nga kami may giatubang. Iyang duha ka pistola ako maoy gitiunan. Girakrakan kaming tanan, sunod-sunod daw masinggan. Nahadlok ko nga maigo